Children of God, mga anak sa Diyos. Sa kasaysayan sa simbahan, mitunga ang usa ka kontrobersya nga gitawag og Jansenism nga nagsugod sa ika-17 nga siglo pinaagi sa ideya ni Cornelius Jansen. Ang mga Jansenist nagtudlo nga ang tao halos walay kagawasan sa pagdawat sa grasya. Nganuman, tungod kay ang mga Jansenist nagtuo nga human sa pagkasayop ni Adan, ang tawhanong kagawasan sa pagpili na wala. Pasabot nga, alang sa mga Jansenist, ang tao, human sa nahitabo kang Adan o ni Eva, nahimo na jud nga corrupted ang tao. Makasasala na jud kayo. Mao nga tungod niini ang mga tao, hingpit nga dili makahimo sa pagluwas sa ilang kaugalingon o natural na alang kanila ang musandig sa dautan. Kay totally corrupted naman. Alang sa mga Jansenist, pipila lamang ka mga tao ang gipili sa Dios aron makadawat sa espesyal nga grasya nga naghimo kanila nga balaan. Ang pagkabalaan alang sa mga Jansenist usa ka dako nga grasya ug kana dili para sa tanan. Para sa ilaha naaray gipili ang Ginoo. Ug kadtong mga gipili sa Ginoo nga mahimong balaan, dili sila makadili ato. Mao na ang gitawag sa mga Jansenist nga irresistible grace. Grasya nga kung ihatag sa Dios di jud ka makabalibad. Mao na nga maluwas ka. Alang sa mga Jansenist, si Kristo wala mamatay alang sa tanan, apan alan amang sa mga pinili. Ug tungod kay ang kaluwasan talagsara, dili para sa tanan, ug ang tawhanon nga kinaiya dunot na kayo, ang mga Jansenist nagkinabuhi nga strikto, seryoso. Nag-observe sila sa moral o penitential discipline sama sa ilang pagpanuko sa pagdawat sa communion. Kay nagtuo sila nga kadaghanan sa mga tao dili takos nga mudawat niini kanunay. Adunay mga santos ug mga theologians nga mitindog batok niining mga Jansenist aron ipanalipod ang tinuod nga pagtulunan sa simbahan. Ug usa niini si Saint Alfonso Liguori nga nagtudlo sa balance tali sa hustisya ug kaluoy sa Dios. Ang simbahan pinaagi sa mga Santo Papa ug mga konseho mikondina sa Jansenism tungod kay kini supak sa kamatuoran nga ang grasya sa Dios abunda ug gitanyag para sa tanan. Gipahinumduman ang mga magtotoo nga ang Dios dili lamang makatarunganon. God is not only just, kundi puno siya sa gugma ug kaluoy. He is also full of love and mercy. Ug mao kini ang paghatag kanunay nga giya sa atong simbahan. Ug kini nag-andam nato sa pagsabot sa gugma nga gihisgutan sa ebanghelyo karon. Si Jesus nag-awhag kanato sa pagpabilin sa iyang gugma aron makabaton kita og hingpit nga kalipay. Mao ni ang atong tukion karon. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagpabilin sa gugma ni Kristo nagpasabot sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ingon si Jesus, "If you keep my commandments, you will abide in my love." John 15:10. Sabi ni Saya nga hubad, "Kung magtuman kamo sa akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma." Ang gugma, dili lamang pagbati, dili lang emotion, kundi usa ka decision nga ipakita sa buhat. Kung atong tan-awon ang mga Jansenist, nagtan-aw sa Dios nga istrikto o kanang lisod kay duolon. Apan si Jesus nagpakita nga ang amahan puno sa gugma o gusto niya nga muduol kita kaniya. Ang pagsunod, dili tungod sa kahadlok, kundi tungod sa gugma. Busa, pangutana ang imong kaugalingon. Ang imong pagsunod ba sa Ginoo tungod sa kahadlok o tungod sa gugma? Ang tinuod nga relasyon kang Kristo puno sa pagsalig o sa kalipay. Ang pagpabilin sa gugma ni Kristo nagpasabot sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ikaduhang punto, ang pagpabilin sa gugma ni Kristo
magdala og tinuod nga kalipay. Ang kalipay nga gikan sa Dios dili jud kapulihan sa kalipay nga gitanyag sa kalibutan. Daghan ang nangita og kalipay sa kwarta, kalipay sa kalampusan, kalipay sa popularity, kanang mahimong viral, apan kining tanan temporary lamang. Ang tinuod nga kalipay makita jud diha sa atong relasyon sa Dios. Busa kung gusto ka og kalipay nga kanang dili mawala, pabilin sa gugma sa Ginoo. Ang iyang presensya mao ang tinubdan sa kalipay nga hingpit. Ang pagpabilin sa gugma ni Kristo magdala og tinuod nga kalipay. Story time. Usa sa mga bag-o lang gideklarar nga patron alang sa pagahimuon nga World Youth Day 2027 dito sa Seoul, South Korea. Mao ang batan-on pakaayo nga santo nga si Saint Carlo Acutis. Si Carlo Acutis usa ka batan-ong Katoliko nga nisikat karong panahona tungod sa iyang lawom nga gugma sa Eucharistia. Bisan pa sa iyang kabatan-on. Iyang gigamit ang teknolohiya aron ipakatap ang kamatuoran mahitungod sa mga milagro sa Eucharistia o kining gitawag nato nga Eucharistic miracles. Iyang gipakita nga ang holiness, ang kabalaan, dili limitado sa edad sa tao. Malipayon siya sa iyang pag-alagad ug pagsangyaw tungod kay nasabtan niya nga si Jesus tinuod nga anaa diha sa Eucharistia. Ug siya miingon nga ang Eucharistia mao ang highway to heaven. The Eucharist is the highway to heaven. Ang Eucharistia mo'y dala nato padung sa langit. Yang gipakita nga ang kalipay makita sa duol nga relasyon kang Kristo. Ang iyang mensahe nagpahinumdom kanato kung mawala og malayo na gayta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na gayta sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Ug kini nag-awhag kanato sa pagpabilin sa gugma ni Kristo pinaagi sa Eucharistia. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagtawag kanato sa pagpabilin sa iyang gugma. Ayaw kahadlok sa pagduol kaniya. Ang Ginoo puno sa kaluoy o gugma. Magpabilin ta sa Eucharistia. Magpuyo kita sa gugma ni Kristo. O hinaot nga ang atong kinabuhi mahimong saksi sa iyang kalipay. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.